Grabe, Pirino. Mo na bago ni mong motor karon? Siyempre, bunga-bunga sa vlog-vlog ba? May pagka-Pirino, nakamotor na dyan ka, pero ako, bisag uyab, wala gyud. Okay rin na, Yet. Maabot lagi yung panahon nga makauyab ka. Ay! Kintoy oh! Kumusta naman mga hampas lupa? Mga poor! Mga hampas lupa, slime soil. Malipay na magkaog ikatulos kadlaw. Slime soil. Nanimaho ka pobre John? Grabe, mga kintoy, kapsay sa mga adlaw, naabot, mga kalit. Wala gyapon ka nagbaok kintoy ba? Nagsalig siguro ka ba? Kaya na nakibagong sakyanan. Ito to, Yet? Ito to, ha? Ha? Anak ko ba? Nakibagong sakyanan? Hotdog! Tanawa ko sakyanan Yet. Bagay ka na Yet. Nga naman? Bagay ka na. Ikaw bulket. Relax lang, relax lang. Wala kayo ka ba? Wala kayo makaon, isog yapon kay ka. Minuta sa kumotor ay. Alipay pa nga isa oh. Luwi kita kaya na Pirino, wakabalo. Pagtanaw ni mo sa kuha, kawatan? Ako aning bago nga motor. Gikan pag vlog-vlog ba, naon sa day ka? Galas go Pirino. Vlogger di ka day, sa pangalan sa mong page. Vlog TV, naon sa day ka? Galasgaw, vlog na TV pa. Apinig radyo. Ayay ka, kaloko kay ka sa kuha ba? Ay sa mo na mong motor John? Oh, ako na, Toy. Taysa John. Bulldozer ni mong motor John? Ano makaingon mga kintoy? Kargag lapok oh. Grabe, pud ka, pati ka na, bantayan, pud mo. Time sa ragot toy. Ngano naman kadri? Na ako i-offer sa inyo ha. Isang semana na makasakyan na mo. Napakaya, Noy. Gusto mo kay kunana? Sulti ko. Sige, saan man? Ngunahanin ni siya. Ang inyong 100, moabot na sa kalibo, sulo si sak semana. Ala, naku og tubo eh. Pasig scam na, ha? Ang inyong puhunan diri dapat wala may konsensya. Kini na ngaway konsensya oh. Mutalikod na kagamay, dongga na ka. Kini si Buyit, umurag way konsensya oh. Ug mag-uban mo sa tanas sa impierno. Si Satanas mahadlok mas kaman. Isa man wala lagi may konsensya gyud. Wala lagi. Wala lagi. Sure na, wala may konsensya. Sure na. Sige na pero dongga ba do siya. Sige! Diba? Pero way konsensya perbe. Ito yung sa trabaho mo, Toy, para mga kwarta mi. Be, kamo tulo invest na mo. Ambilin niyo mga kwarta. Pastilan invest niya mga kwarta si Silyo. Kangaburaot ninyo. Moro dyan yung kwarta na mamakaya, Toy. Ay, mong kabala ka, patubuon ako na. Ambilin yung kwarta, be. Ginuo ko, 20 rin kwarta. Ready. Kasi ito, bilhin mo na, 20 rin kwarta. Ginuo 40 rin kwarta. Okay rin eh. Ako rin patubuon. Lahat miya. Salamat, Kintoy. Salamat! Oy, balik ako. Salamat ka ninyo ng kutsinta, makatubin na po. Hala! Nakamotor lagi ito. Hala, saan kita ato ba? What na? Gitobil na.